tao adunay maayo lalo ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahanding. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kamalaka ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoo ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisang daling bayo Mayroon lang sa tanan ng Igsoon. Mahal na og dapit sa kabuntagon nga yang gihatag adlaw karon nga Huwebes 25 na sa Hulyo sa tuig 2024. Muna nga dunay mga panahon ng Igsoon o dunay mga gayon nga dunay mga kabisihan labi na sa atong mga pagpaningkamot sa silong sa langit. Itong mga pagpaningkamot o ba ng pagpailog, pagpaubos o ba ng tabang sa Ginoo, kung makita sa Ginoo ang imuhang pagkugi na ang Diyos mismo may muog, doon na yung mga panahon nga ikaw ituboy sa isang salamat sa Ginoo, maibutagan na itong tanan, Luzon, Visayas sa Mindanao, sa tanan na itong mga follower listener sa SNP 95.3. Ang atong oras karon ng Igsoon, alas 5:10 na sa kabuntagon. Munang everyday mga Igsoon, natay mga transaksyon o mga angayan na itong kabuton o ba ng tabang sa Ginoo. Matapos sa ikaw ko ako, ano na may ihanay ang Diyos kanako Igsoon. Lamang i-enjoy lang ang imong kinabuhi sa pagpangalaga. Paabuta lamang ang saktong panahon nga magbunga gyud ang imong pagpailog o pagpaubos atubangan sa Ginoo o atubangan sa mga tao. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa SNP o sa tanan nga magalantaw sa social media sa FB sa Luzon, Visayas, sa Mindanao, ilbin sa laing mga nasod. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usaw sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usaw sa atong general station manager Reverend Kim Rayan Bakasaol, niya sa Panginoong ubos nga igala, ubos nga amigo sa kanginan, ubos nga suot nga higala. Alabaw sa tanan ang iyong ubos nga lagan, padahal nagpabit sa pagkamayos Ginoo. O ano na naghatod o natawag pinhaw nga mensahe pinagi sa balang kasulatan. Ang ato ka pagahisgutan mga Igsoon, ang atong atabi karon na atong ihaong mga kaigsunan, mga pagpailog o atong atima mga kaigsunan, maayong resulta diya sa pagpailog. Ikaw ako Igsoon, gikinahanglan kitang mahubot niini. Kung wala tayo pagpailog, di ta kapaabot sa eksaktong panahon, ikaw ituboy sa Dios, ibig sa tibok kapilimban. Pasalamatan ang Ginoo sa atong mga lakaw, magkahapong adlaw, na kay hatagan og importansya ilabi na sa atong kababayan sa Saudi Arabia na dunay problema tungod pinaglory kahapong adlaw sa atong lakaw. Doon nagay pamaagi ang Ginoo nagamit gud ang Dios og tawo makatubag sa tanan niyang panginahanglan. Kaya atong isgutan mga Igsoon, karong panahon na kung gikan ka sa Saudi Arabia, wala kay kwarta, wala kay kapamasahe, gikan sa Saudi Arabia, gikan sa Maynila, paingon sa Negros Oriental, kung wala kay bisan, wala kay kwarta nga ikog yun nga ikapamasahe, di ka pwede makauli din sa Pilipinas. Pasalamatan na Ginoo at hapong adlaw, kompleto ang atong lakaw, paman kay
katagpo man o itubag man ta sa ito ang gitinguha nga makatabang sa pagkakailangan. Tapos sa tanan, ang bunga sa kaloy doon na kay buhaton nga bisan usa ka lakang sa pagkukugi. Wala mo kay kwarta kay katabang sa imong isikataw na may daghang kamaagi ang Ginoo na angay imong buhaton aron ikaw makatabang sa uwang yato nga Ginoo. Pasalamatan ang Ginoo na siya kayo nagtubag labaw sa tanan. Wala kita napakyas sa tanan akong tinguha alang sa kayuhan kibig sa mga katawhan kalinginan. Pag-apo tayo iksoon ato kining hanigadyas mga pag-apo kaya usa natutunan ang pulong sa Ginoo aron kini magapamuhat og tataw og klaro kayo kaya maabot sa matagos sa kapamilya karon dining matawag mga kabuntagon. Pag-apo tayo iksoon labing kamahanan o may gugmaon ka nga Diyos Amahan. Tapos kang pasidunggan pasalamatan, inatag na udapit sa kabuntagon, Lord. Ikaw naguban ka na mo, kung nagproteksyon, kung basta tibok na mong panimalay. Sa tulo na mo ka mga anak, sa kung ugangan ka, kanon na yung nagatiban sa mga gagmayong na mga anak. Salamat o Diyos sa akong kapigas kinabuhi nga nakaroon sa TSE, ikaw sa nagatiman o nagalima, kung naghatag o may pandawas sa iyong pagpanarbaho. Salamat po Diyos sa tanong kaigsunan din sa Balo, dapit sa Pilipigan o dapit sa Tangkui o Diyos, bisan pa man sa iyong alagad ang mga pag-apo o Diyos sa kinabuhi ni Pastora Karaguya o Diyos ang mga pag-apo ano na sa insaktong desisyon. Salamat Amahan na siya sa aking gigamit alang sa mga buluhaton ay mag-isanon sa tipong katalino ang pipinang yang kinabuhi pa sa tipong yang panimalay bisan pa man sa mga arsolon o Diyos family na mahimusap siya ay kaya nga mga lagad na nakanimo sa maong pamilya. Lord, akong napag-apo nga nakanimo ng among obligasyon maong pagpapit sa maayong pagtulunan ng among kinabuhi mahimong kapanaminan ibig sa tipong katalino lamang ang among kinabuhi, Lord, among kinikipitar nga nakanimo magpabilin kami magpainom sa nun ibig sa tipong katawhan. Yung mga pulong na mensahe bulaan ka ito magpaubos kay batas o ang magbatas magpaubos ipaubos, Lord. Ikaw ang nahibalo kasayon o ikaw lamang ang nahibalo kung kinsay ang ayan kung tapos ni mong panalaginan atong kasi ang mga pulong ako lamang ang nasayon sa mga katawhan nga ngayon akong panalaginan kung ako lang ko sa kasayon sa mga katawhan sa ngayon na dili na akong panalaginan. Lord, matinagano ng imong mga pulong ang among buhaton mao lamang ang among i-enjoy ang among kinabuhi sa pagpangalagan nga nagkanimo labaw sa tanan pag kinabuhi kami sumala sa imong mga pulong mga mensahe dili lamang sa sulod sa simbahan dili lamang sa sulod sa ministry kundi mahimusap kami may panakinggan sa katibok na pinigyan. Salamat po Diyos sa imong pagsalig sa imong ubos nga lagan kapadayon kami nga bubuhat o yung sa imong kabubuton aron kami makapakamit sa imong pagkamaayo na imong nga ipasinati sa tibok na mong panimalay. Salamat o Diyos sa tanan karon nga nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao bisan pa man sa among station manager Pastor Gideon Candelario ano sa ito natinguha ano na krusada o Diyos sa mga kadapit sa Sardinia Malabuyo Kamahan. Lord, ay posible nga nakanimo kung sa imong mga lagad nga nakanimo sa gikan sa Nagatasan o sa Bartolina o sa Cebu City, Lord ang mga pag-ampo labaw sa tanan ining mga dapit na kami magkakayosa sa mga dapit alang sa kapag mabulaton alang sa pagkuwali sa imong may palitan, Lord dahil sa mabot ang panahon na kami makapaamit sa pagkamaligitan kanimo, Lord Jesus. Salamat po Diyos sa imong mga lagad na nagpatinod-anon sa pagservisyo na nakanimo. Salamat po Diyos, itintak na ulapit sa kabuntagon ang mga pag-apo na nakanimo sa unta kami magatuon sa imong mga pulong mga mensahe na di bagantod kini nadaogan kasiguruhan o paglaong gikan kanimo pamatay ang paglaong mo Diyos na imong giandam na dili kayo mapakyas ikaw lamang na sa iyo din. Salamat po Diyos sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 ikaw sa mga panalangin kanila na ilang masabtan o ilang nga masayran nga ikaw kanunay
anayan na mong alagaran o simbahon sa tibok na mong kinabuhi. Kutob sa maabot, nining mao nga power sa Shine FM 95 o sa tanan ka nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao o sa tanan o Dios nga naga-share nining mao nga programa. I declare blessing sa mata ko sa I declare prosperity o Dios nga ang imong mga pulo, mga mensahe, mga panarbaho ka na mo. Kung himaya, nanalangit ka nimo ang tanan, kaya sa ngalan ni Jesus, ang tanan magaymon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3 o sa tanan nga nagawas karo sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsing nga wag gunong way buas sikan pagsugod diri sa ato nga concentrate sa pagwali sa mayong balita. Ya, wag ko'y kaluyahon ilabi na sa sayong kanlawon. Ay buta kanimo diha Ma'am Norberta Yutratsing sa tanan nga mga Tratsi family, sa tanan nga mga Yu family diha sa dapit sa Isabela o sa Gihornan. Ora nga doon na tayo mga plano mga Igsoon, time welcome. Doon na tayo mga himuon nga mga krusada. Ato lang yun nga diampos Ginoo nga ang Diyos magapangliho nga sa panahon nga ato ni paghimuon doon na kayo mga katingalahan mga butang na maangkon sa patagosa. Ang ato nga trabaho mao ang pagsakripisyo, paghago, pagbuhat, pagkinabuhi subala sa balang kasulat. Doon ay mensahe si Ma'am Norberta Yutratsing from Bulod Bindoy, Negros Oriental. Good morning Pastor o sa tanan nga mga follower ni imo programa tulungan ni tagna sa kabuntagon. Dalaygon kayon ang Dios sa kanunay niyang pag-atiman kanako. Salamat sa imuhang mga mapulokon nga mga mensahe na imuhatod kayo dini sa maong dapit. Ma'am Norberta Yutratsing, I declare blessing sa imong kinabuhi na sa iyo ng Dios sa matagos ka makinabuhi na sa diha nga makita sa Ginoo ang imong mga bulawan ng kasing-kasing. Dili yun na manilong sa Ginoo. Unang hapong anlawa na balandong ko before ko milarga Lord sa akong mga lakaw nasayod ko ikaw mga pamuhat nini. O salamat sa Ginoo ang atong kababayan nga naa sa nagapuyo diha sa Fuente. Itagbo Diyos Ginoo sa iyahan panginahanglan. Labi na sa mga kauban ni Pastor Emitin nga bisan ginagmay nga naagpag-ambag, bisan dili man dinagdo apan nasayod ko sa inyo ang pagtabang sa inyo ang kababayan sa inyong kauban nasayod ang Diyos niya na. I declare blessing sa matagusan magapanalangin ang Ginoo kanino sa tanan nga mga katawhan o kalabi na sa usa tao nga gigamit sa Ginoo nga nahimo usab nga instrumento pagtabang sa iyang sikataw siya gyoy ning tubag sa panginahanglan sa atong kababayan nagikan kayo sa Saudi Arabia. Kaya problema mga Igsoon, doon na sa ticket nagikan sa Saudi Arabia paingon sa Manila. Ang problema gikan na lamang sa Manila paingon din sa Negros Oriental. Walang hapong adlaw muna gingon doon na kay gitawag kaluoy, doon na kay buhaton gabisan mo sa kalakang aron masulban ang panginahanglan. Wala mo tayo kwarta ang katabang ang kahagok sa sakripisyo panahon atong buhaton aron kita makatabang sa katilingban. Mga alagad sa Ginoo, dili lamang ang atong papel sa sulod sa simbahan, dapat ang imong papel sa tibok katilingban kay mo na gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Apan hinumdumi makagikag mga trials, mga pagsulay, pagsukod kung unsa ka kaligon nga mo trabaho para sa Ginoo. Mo-focus ta sa kinabuhi ni Jose nga kinamanghuran ni Jacob, Igsoon.
kung imong basahon ang kasaysayan ngayon ni Jacob hantod sa mga igsoon ni Jose nga itong mga panahon. Si Jose wala nahimong gobernador nga itong mga dapita o nga itong mga panahon na sa panahon ni Paraon. Sa sulod dito katuig kahulaw, dito katuig nga kabudan siya, usa ni anak si Jose gobernador niya itong mga panahon. Mao nga sa kalisod o kaharuhay mga pagsulay sa kinabuhi ni Jose, ibig ang iyang mga igsoon siya magdumot niya itong mga panahon. Tingali igsoon, kung dili ka makaagpas sa pagkamayos Ginoo, may samat ang kain nga nasina sa iyang igsoon nga mao si Abel. Iyang gipatay, iyang gilimot atubangan sa Dios. Apon wala nahimo si Cain, walay nalilong sa atubangan sa Ginoo. Ikaw ug ako, kung makita sa Ginoo nga nagmatinud-anon ka, nagpailog ka, wow, grabe ang reward, grabe ang respect, ito boy gyud ka. Dili lamang ya sa pagpangalagan, hinundom si Jose ibig sa tibok katilingban gigamit sa Ginoo, nabisan pa man ang tibok panimalay o iyang mga igsoon nga nagdaw-daw niya, iya pang naluwas sa panahon sa kagutom, ibig ang iyang amahan nga mao si Jacob. Igsoon nagkinahanglan ang Dios sa kasing-kasing nasama nimo, sama nako nga ready nga mubuhis sa panahon pagtabang sa imong isikataon. Pagsakripisyo dili para sa imong kaugalingon lamang, kundi pagsakripisyo sa tibok katilingban. Hinumdumi mga igsoon, ikaw ug ako ang kahayag dapat mo datag, dili lamang sa sulod sa balay, dili lamang sulod sa simbahan, kundi ang kahayag o danag tibok sa katilingban, ibig kung mahimo sa tibok kalibutan. Mao na'y gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mao nga ito ni basahon ang kasaysayan, ang bunga sa pagsakripisyo ni Jose ni naong mga panahon. Atong himuon, atong basahon igsoon, ingon diri mga igsoon. Ako ning basahon o niya o atras ko sa kasaysayan usa ni Jose kung unsay kahimtang og naagian mga trials pagsulay sa kinabuhi ni Jose niya mga panahon. Sa diha nga nakalambang siya, wow, grabe ang panalangin. Luyo sa pagsulay, lulong kalipay. Sinumdumi, ikaw ug ako, adunay katungdanan, diya sa buluhaton sa Ginoo. Ang importante, seryoso ang Diyos. Seryoso siya na mo panalangin ka. Seryoso siya na mutukoy ka nito, ibig sa tibok katilingban. At pailog, at paubos, at pugong, mo nagikinahanglan. Sa kinabuhi ni Moises igsoon, wa ipagtulunan ang mga katawhan kani adto nga gipanalanginan sa Ginoo. Paglayhan kang muswag, tun-i ang Biblia o ikinabuhi ang Biblia. Kaysa diha nga imo ning tun-an, labaw sa tanan, imo ning i-aplika, wow, tugan with the glory. Moabot yun ang panahon, ikaw ituboy sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Reze Baldonado. May punta ka ni mo diha Pastor Reze diha sa Pasay, kumusta ba mo diha sa ato nga mga kaila diha nga mga alagad sa Ginoo. Ang Ginoo magapadayon, magapangamayo, mag-amping sa matag usa nga mga kinabuhi. O matag usa ka nato adunay dakong itong data, atubangan sa katilingban, atubangan sa katawhan, dili lamang sa sulod sa simbahan. Hinumdumi ayaw tagui ang kahayag sulod lamang sa gantangan, kundi ang kahayag ibutang sa ibabaw sa tugtunganan aron makita dili lamang sa kaugalingon ng panimalay, kundi makita sa tibok katilingban. Ayaw tagui ang kahayag na nasa mga
kinabuhi. Ipakita na, ipadanag na, dili lamang sa sulod sa simbahan, dili lamang sa kinatipukan sa ministry, kung dili mahim ipaabot nga tos kauban aron ikaw kung ako mabulahan na kaubanan sa iyo. Pagkaya na nimong buhaton ang pagpailo pagpaubos tugad pinaglory imani moabot ang panahon ito boy kayo pa sa insaktong panahon nagitagda nini nagipaabot sa Dios kung kanus aga pagsineryoso sa iyong pagpangalagan pagserbisyo para sa iyang mga buhay. Ato ni basahon igsoon sa diha sa luyo sa sakripisyo, mga testing, mga pagpasangil ni Jose nini mga panahon na simpre na presyo biya to si Jose sa diha nga gibutang-butangan sa asawa sa usa ka hari ngayang Ilocos. Tungod lagi kay butang-butang dili gid ka matalaban. Ang problema og matinuod kitalaban ko ka apan kung dili hinumdumi sa kinabuhi ni Jose limpyo o tataw kayo ang iyang pagsunod sa Ginoo. Kay bisan pa man siya gitintal sa asawa sa usa ka hari mingong gani kang asawa sa hari Rayna simpre gwapa kung ikaw igsoon matintal ka kung by Philippines ka dayon ka kapasar sa tentasyon sa diha nga nakita sa Dios nga si Jose karapat dapat na mahimo nga hatagan og dakong rangko sa kinatipukan sa Ehipto. Ipin ang hari sa Ehipto. Wow. Big salig. Inumdumi ikaw ug ako dili ka basta salig-saligan sa pinaka iladong tao sa tibok katalingban kung ikaw makita nila na ikaw dili kasaligan. Maunay tinudan na iso. Walay amo nga mosalig nimo, walay master, although man kay sunan only one ang atong master bao nga lamang gayon ang Dios. Walay mga agalon nga mosalig nimo kundi kasaligan. In biblically, di gani ka kasaligan sa gagmay mga butang, nego ka kasaligan sa dagkong mga butang. Kung nag-ingon sa Lucas kapitulo 16, versikulo 10 ngadto sa 11. Kung kawatan kas gagmay butang, how much more sa dagkong mga butang. Kung dili ka kasaligan sa mga butang nga dili ka kasaligan sa mga butang nga dili tinuod unsa pa ka sa mga butang nga tinuod niya. Wow. Inumdumi mga igsoon, dili nato fokusan sa kinabuhi ni Jose. Kung ikaw layhan kang muswag sa kinabuhi, himo ang inspirasyon ang mga katawhan nga bisan pa man sa kalisod nga iyang na ilang nahiaguman kaniadto apan wala gyud mutalikod kanila ang Ginoo. Ikaw ug ako kung layhan ka tumana ang kabubuton sa Ginoo labaw sa tanan ikinabuhi ang pulong sa Dios. Dili lamang sa pulong sa pinulungan kundi dili buhata og tumana sa kinasing-kasing kay ang Dios nag-andam sa eksaktong panahon nga ikaw yang ituboy ibin sa tibok katalingban. Apa nag-agi ka, mag-agi kag sakripisyo. Sa gikaingon ko na ang bunga sa pagkaluoy doon na kay buhaton. Dili pwede mga aksyon kung naluoy kasi mo siya tao wa gani kay gibuhat alang sa kaluoy nga imong gibati sa imong silingan sa imong siga tao ibig sa tibok katalingban. Ako kining basahon muna ako gidasig ang mata ko sa tuni ang Biblia, ikinabuhi ang Biblia, labaw sa tanan. Himoa, nagabayag pundasyon ang mga katawhan kaniadto, nagipanalanginan sa Ginoo. Wala sila panalangin sa Ginoo kung wala sila mag-agi grabing sakripisyo. Wala sila gi-lift up sa Ginoo, wala sila gituboy sa Ginoo kung wala sila kaagig testing. Ikaw ug ako kanunay kang testingan kung tinuod mo kang bulawan. Apan kung dili kani ka tinuod bulawan, malubad lang yon ang imuhang pagkatestan. Apan kung dili kanini malubad, wow, inumdumi, kadaugan kasigurhan, provision gikan sa Ginoo imong ginahanglan mga pinangga. Ingon diri mga kaigsunan sa kapitulo 41, ako ning basahon ngadto sa 57.
Mao ni bunga sa sapang sakripisyo ni Jose niya itong panahon. Sa nag-edad si Jose o 17, o siya ka magbalantay or farmer tig-atiman sa mga kahayupan siyang amahan nga mo si Jacob. Kauban siya mga igsoon. Although mga igsoon siya may kinamanghuran sa mga anak ni Jacob nitong mga panahon na kung ang iyang mga inahan, ang ilang inahan nagkalain-lain, usa sila kamahan, apan lain-lain ang iyang inahan sa iyang mga igsoon nitong mga panahon na. Apan ato sa nagbasahon sa diha na si Jose gihimo ng gobernador nini mga panahon na. Ingon diri sa 37, si Jose gihimong gobernador sa Ehipto. Grabe no? Kung mahimo gani kang gobernador sa kinatibuk-an sa gingharian sa Ehipto, dili na siya ordinaryong trabaho. Mao nga ikaw o ako, talagsaon ra gyud na kasaligan mosalig nimo ang tao. Ilabi na iladong tao sa tibok katilingban. Mao na siya gitawag og pabor o favor gikan sa Ginoo. Inong dumi matag usa nato igsoon adunay linyada sa tibok kalibutan. Mga alagad sa Ginoo, dili lamang sulod sa ministry sa simbahan. Inong dumi napay mas labaw na trabaho ang Ginoo aron ikaw makita sa Dios kung kasaligan magyud ka kung saon nimo pagbahig o pagmanage ang oras para sa kaayuhan sa tanan. Atong yung basahon. Nakauyon si Paraon o ang iyahang mga opisyal sa maong plano. Kinsay nakauyon o ang mga opisyal sa maong nga plano, kinsa kahay ilang iplanohan o kinsa kahay ilang nauyunan. Wow. Pero introduction ini si Jose gihimong gobernador sa Ehipto. Dinis katilingban ekson sa tibok Pilipinas kung asa magkanahimutang ang mga kadagkuan sila na maoy magigsultihanay nga muingon na nga kining tawhana ikaw o ako kasaligan ba? Sama silang gihimo ni Paraon o ang mga opisyal sa Ehipto. Ningon diri. Og miingon si Paraon kanila, asa man kita makakitag laing tawo nga sama kang Jose nga nakabaton sa Espiritu sa Dios. Wow. Ningingon si Paraon sa mga opisyal sa kinatibuk-an sa Ehipto, asa man ta makakita og tawo nga sama kang Jose. Grabe no? Ikaw kung ako, kung mahimo kang sama ni Jose, please ka kaayo. Kay maluwas ibin ang imuhang pamilya kung gamiton kas Ginoo. Unsa man ay kahimtang ni Jose, pastor? Tanawa ra gud si Jose. Kung imong tun-an ang Biblia, kuhaa ang pinakanindot na mensahe sa mga katawhan sa Dios. Pero sa mga katawhan sa Dios kaniadto nagkisaligan sa trabaho sa Ginoo, walay napakyas, walay napindi, walay nasunog. Even si Abednego, si Shadrach nga tulo ka amigo ni Daniel gihulog sa horno, wala nasunog bisan usa ka buhok sa ilang ulo. Kay dunay mga anghel gipadala ang Ginoo. Diingon si Paraon, asa matamangita og tao sa tibuok katilingban sa Ehipto nga sama ni Jose nga dunay espiritu sa Ginoo. Hinumdumi duha ra gyud ang espiritu nga mosul-ob sa tawo. Espiritu sa Ginoo, espiritu sa yawa. Pagpantayan natin soon. Kaya kung dili gani na espiritu sa Ginoo, espiritu gani sa yawa, mapuno ra gyud nagpagdaot ibig sa isig katawo. Apan kung mapuno gani kas espiritu sa Ginoo, mapuno kas pagpailog
magpuno ka sa pagpasensya, mapuno ka sa pagpugong sa kaugalingon, kay naa kay Espiritu sa Ginoo. Pinagdumi si Jose, wala siya nahimong gobernador. Iyan ang mga panahon na kung wala siya naghagi o panamas-tamas, ipin siya mga eksyon, gibaligya, giholo, gitintal sa asawa sa usa ka hari, gibilanggo. Apan tugan pidaglory mismo ang hari sa Hinto nga mao si Paraon, nakuha kayo ang simpatiya nga naman dunay Ginoo sa kinabuhi ni Jose. Mangutana ko karon, siguro o klaro ang espiritu nga naa nimo karon, og usisa eksaminalon kaning espiritu nga naa nako karon, haog ba nis Biblia? We can try to examine in our own self. Baunay importante sa matag usa, that is the most important sa mga Kristohanon, kalayan nga muuswag diya sa pagpangalagad sa Ginoo. Ingon direksyon, asa man kita makakitag laing tao nga sama kang Jose nga nakabaton sa Espiritu sa Dios. Busa miingon si Paraon kang Jose, kay gipadayag man sa Dios kanimo kining tanan, walay tao nga labaw kanimo sa labutan o mas maalam pa kay kanimo. Grabe siya. At agad kang pinasahi nga kaalam, pinasahi nga wala sa uban, bahalag inon kas katinigban, pertikutura ni tawana. Okay ra na ko iksoon, mangalaga sa Ginoo na sayod ko, nga daghan karon na minaw. Kung doon na mo'y mga pulong nga mga sakit na maabot, pasalamati ang Ginoo. Wow! Tugat bidaglory, kay doon na iyan ay ang Ginoo na trabaho nga wala ihatag sa uban. Ayaw ikaulaw ang imong profesyon kung wala kay nahuman, apan hinumdumi. Kung gamiton kas Ginoo, labaw pas profesional ang trabaho nga naa nimo. Maghinaot ko, ang pingina kay ikaw nakita sa Ginoo nga bulawanon ang kasing-kasing ay mong naangkon. Kung doon ay trabaho ang Ginoo na nagpaabot kanimo nga wala sa uban. Wow! Sama kang Jose. Ingon diri, himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod o ang tanan kong katawhan mutuman sa imong sugo. Grabe sa kung mahitabo ni sama sa imong kinabuhi, makiningon ko like kanimon ka iksoon. Wow! Kinsa man ko nga mahimong mini nga gipiyalang sa usa ka iladong tao sa Ehipto nga mao si Paraon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. May buntag kaninyo diha sa taga Samal. Kumusta man ang atong inadlaw-adlaw ng mga kalihokan o pagtugi para sa atong pamilya, para sa kalambuan o kaayuhan sa katilingban o labaw sa tanan diya sa Kristohanon nga kinabuhi. Nasayon ang Dios, ikaw o ako, yatagan o dakong katungdanan para sa bulaton sa Ginoo. Maayong buntag pastor, salamat sa Ginoo. Maayong buntag usab diha sa dapit sa Samal. Kumusta mo diha sa Samal, ang Ginoo magapadayon magamping sa kataosa. Inyong ubos nga lagad kanunay nagdasig ang pingi o alimahi o ayaw o siki ang pabor na gihatag sa Ginoo kaninyo karon. Mauna na'y panahon na inyo nang gamiton aron ang Dios na may labing gamhanan sa tibok kalibutan mapataas matagusa niyatong matinunmanon sa sugo sa Dios. Ingon direksyon, himuon ko ikaw gobernador sa akong nasod o ang tanan kong katawhan mutuman sa imong sugo. Ako ray labaw kanimo kay hari man ako. Wow!
Ningingon si Paraon, ako rin labaw nimo. It meaning to say, naapa ko'y hire ni Jose. Siyempre, hari biya si Paraon. Ningon si Paraon, ako rin labaw nimo, Jose. Pero imo ang tingang gobernador, kay nakita nako ang imong katakos o kasaligan ka. Nga mahimo kang gobernador sa akong nasyon sa dapit sa ito. Grabe siya. Kung mahitabo ni si kinabuhi, so magaingon ka, wow. Murag kadamko ramang kahako ani ay. Inumdumi mo ekso dili na damgo, kung dili tinuod na kay doon na kay Ginoo. Amen ba? Ingon diri ekson 32. Unya gihuslo ni Paraon ang iyang singsing nga gitimbre o gisulob niya kini sa tudlo ni Jose. Wow. Gitagaan o timaan si Jose. Gikan sa hari nga mao si Paraon, iyang gikuha ang singsing sa usa ka hari nga si Paraon o gihatag ni Jose pagtimaan nga si Jose niya itong mga panahon na usa na ka sinaligan sa kinatibukan sa nasod sa Egipto. Grabe ay. Naman na sila timailhan. Munang ang tanang katauhan niya itong mga panahon nakuga na siya. Apan wala sila nahimong naman. Mismo ang hari na si Paraon mingila sa abilidad o katakos ni Jose. Tungod kay si Jose, wala nagsalig sa iyang kawalingon kundi nagsalig sa Dios nga labing gamay. Ikaw o ako ayaw pagsalig sa imong abilidad, ayaw pagsalig na ikaw sikat kanas katilingban. Ay kung ikaw magsalig sa imong kaugalingon, balik ko ka sa zero. Balik ko kasi sa imong gigikan. Ingon direksyon 33. Ipagamit ni Paraon kang Jose ang ikaduhang kaurahe nga harianon o ang iyang mga piniling gwardya. Ipauna niya kang Jose nga nagsinggit, yukbo kamo kaniya. Ingon niini, pahimong gobernador si Jose sa tibuok Ehipto. Wow, grabe. I-escortan doon na yung mga bodyguard si Jose ikat sa bilangguan. Apan sa diha nakita ni Paraon nga si Jose karapat-dapat o takos o kagayan sa posisyon niya itong mga panahon na dili pala maigo ikson ato na ipadayon sa pantas. Ingon diri ingon si Paraon kaniya, ako ang hari, maoy akong magpagbuot nga walay tao sa tibuok Ehipto nga makabuhat og bisan unsa gawas kun may pagtugot gikan kanimo. Yatagan sa authority, gihatagan sa otoridad. Ikaw mo'y mag-manage, Jose, sa kinatibuk-an sa Ehipto niya itong mga panahon na. Tanan nga mga sundalo, tanan nga adunay katungdanan, gikan sa pinakaubos nga level. Ikaw, Jose, nga anak ni Jacob, tungkol kay dunay Ginoo sa kinabuhi. Hinumdumi, kung nagandoy ka, na mahimo kang halagan sa Ginoo, o sisa eksamina. Unaha, pagsitol ang imong kinabuhi. Kung imo na bang kibuhat ang kinaiya ni Jesus, kay kung dili iksoon, mismo ang Dios magduha-duha pagsalig sa imo ang kinabuhi, mga kaigsunan. Kay walay nalilong. Kung nag-after ka o katungdanan, eksamina ano na ang imong kinabuhi. Lord, unsa may akong angayang buhaton, aron ko mahimong takos o angayan sa imong katubanan. Yatagan ta o giya, yatagan tagpamaagi, pinagi sa balang kasulatan. O ang pamaagi, nagikan sa Ginoo, mo na'y muhatod kanimo sa kadaugan o kasiguruhan o makatabang ka, bisan pa man sa katilingban. Maunay nahitabo ni Jose Exuan.
ang iyang pamilya nga nagdaog-daog niya. Iyang mga igsoon nga mo'y naghulog dito sa bangag, iyang mga igsoon nga mo'y nagbaligya niya. Wala sa'y pulong masakit nga iyang ibalos ko dili. Pulos pagpainom, pulos mga malumong mga mensahe. Matod pa niya, ayaw mo kabalaka, ayaw mo kahadlok. Pero sa diha nga nahibalo ang mga igsoon, mao'y nahadlok. Dahil nahadlok sila, ipapatay ni Jose. Mao ka ng mga tao pag mangina nagbuot, maunay maghatag o una-una dayo dili maayo sila una-una. Siyempre, kay mao may ilang binuhatan. Moingon gina ay di ko makopiyan sa ani ay ako ano man ning pasigitan basig. Pero niingon si Jose, ang tanan kabubuton o planos Ginoo. Dali kamo mga igsoon. Wow. Ikaw ug ako nakita sa Ginoo. Kung ang imong kasing-kasing bulawan no, bisan ko sa kadako, bisan ko sa kabugat, o sakit nga pulong ang moabot kanimo, masalamat iya. O gitugmaan ang imong kawan, sama sa imong kauli, ati malasin. Ayaw pagdumot siya. Kung nag-iingon mga igsoon, kung gidaot ka, babalos kang daot, pareha na mong buot. Kung gidaot ka, pasagday, ampos kinulong, sana. Ingon dire, 45. Ginganlan niya si Jose o sa pinatin niya o pangasawa niya si Jose kang Asinat nga anak ni Pitira, paring sa siyudad Saon. Onya gilibot ni Jose ang tibuok Ehipto. Nag-edad si Jose og 30 sa dihang migsugod siya pag-alagad kang panahon. Wow. Nag-edad siya 30. Mao nga katunga sa pag-retire. Siyempre, retirement. Siyempre, pag-edad kang 30, tunga-tunga sa 60. Pag-abot sa 60, mao man ay itagaan o panahon sa gobyerno nga mauna na pwede na kang mukundang sa imong trabaho. Wow. Kailan si 30 ni medyo season na iyahang Panginoon ni Jose. Sa dihang misugod siya sa pag-edad, pag-alagad kang paraon nga hari sa Ehipto o nalukop gayon niya pagsuroy ang yuta sa Ehipto sulod sa 7 ka tuig nga kadagaya. Daghan kaayo ang abot sa kaumahan. Grabe sa 7 years. 7 ka tuig ang kadagaya. O si Jose mao'y nagdumanan nitong mga panahon. Ingon dire igsoon, gigutom ni gitigom ni Jose ang tanang abot sulod sa 7 ka tuig nga kadagaya o iya kining gitipigan sa mga syudad. Gitigom niya ang matag syudad ang mga abot sa kaumahan nga naglibot ni ini o labihan kadaghan ang iyang natigom nga kinitaw mga balas sa baybayon. Grabe. 7 ka tuig pagtigom pero tinaghan ang mga pagkaon daw sama sa balas sa baybayon. Muna i-illustrate na niingon ang Dios kang Abraham, himuon ti kang amahan Abraham, hinumdumi sukat karon dili na ka Abraham kundili Abraham ka na, kay ikaw mahimong amahan sa tanang mga amahan o ang imuhang mga kaliwat mahimong mga pagkiita o inila sa katilimban mahimong mga hari. Wow. Pangandam igsoon, ikaw o ako usa ni anak apan hinumdumi mo gamit ang Ginoo kung ang imong kasing-kasing ready sa pagsakripisyo, ready sa pagpugong sa kaugalingon, ready sa pagpainom, ready nga mo sakripisyo sa trabaho para sa inyo. Si Jose igsoon, grabe ang testing sa iyang kinabuhi. Apan sa diha siya nakapasar, wow, grabe ang blessing. Nagdalag kadaugan kasiguruhan, ipin ang iyang mga igsoon, nasalbar niya yung mga panahon. Ipin ang iyang papang amo si Jito. Ingon dire, sa wala pa mo abot ang gutom,
may duha ka anak nga lalaki si Jose o si Asinat. Si Jose miingon, ang Dios maoy nagbuot nga ako malimot sa akong mga pag-antos. Iyang gikalimtan ang mga sakripisyo o mga pag-antos. Grabe siya. Unang ikaw Kristohanon, sa diha nga moabot na sa imong kinabuhi nga may sama kang Jose, ikalimti ang mga pag-antos. Siyempre, ayaw naghuna-unaan tungkol kay naanakas kadagaya o kabudan siya. Ang imong huna-unaon, pagmanis na lamang sa sa mga panahon nga ikaw gipilan sa kadagaya na ining mga panahon. Sama kang Jose. Ningon siya, ang Dios mo'y nagbuot sa akong kinabuhi nga akong hikalimtan o iris sa akong kinabuhi ang tanang mga kasakit, tanang kalisod nga akong nagaygan bisan pa man sa akong kaugalingon nga mga igsoon niya itong mga panahon. Ingon si Jose. Si Jose miingon, ang Dios mao'y nagbuot nga ako makalimot sa akong mga pag-antos o sa tibuok panimalay sa akong amahan. Busa ginganlan niyag Manasis ang una niyang anak o miingon pagayod siya. Ihatagan ako sa Dios og mga anak dinhi niining yutaa. Diin nagkalisod-lisod ako busa ginganlan niyag Ephraim. Mga anak ni Jose Exodo na gitawag kahulugan. Unang akong papa kaniadto gikan sa among kinamagulangan gitawag o premier. That is primero, premier. Mutong akong papa bisan inato lang to pero hinumdumi na ay pinasay ang Ginoo. Ingon diri maisoon, busa ginganlan niya Ephraim ang ikaduha niyang anak. 53 nahuman ang 7 ka tuig nya kadagaya sa tibok Hipto, unya mingbanos ang 7 ka tuig nya gutom sumala gayud sa giingon ni Jose. Ipahibalo na nis Ginoo nga dunay 7 ka mga kadagaya, 7 ka tuig nga kadagaya, 7 usab ka tuig nga gutom. Wala pa nahitabo ang kadagaya, wala pa nahitabo ang gutom na anay revelation si Jose niya itong mga panahon. Iksuon kung ikaw magtuon sa balang kasulatan, imo kyung patuki ang litunganay o insakto o tataw o hanay ng mga mensahe Ginoo nga walay gigamit sa Ginoo kaniadto nga napirde o nahimo nga naulipon sa katilingban, kundili ang gigamit sa Ginoo nahimo nga instrumento even sa tipo katilingban na luwas gikan sa kalaglagan. Hinumdumi si Jonas alagad sa Dios. Gisugo siya sa pagwali sa Ninive. Apan nahadlok man si Jonas ning igihas unta ning sibat kay nakabalo man siya sa hari sa Ninive perting maldituhan. Apan kay ang Dios may nagsugo, wala kabaliban si Jonas. Sama sa kinabuhi ni Jose, dunay mga revelation sa wala pa niabot ang kadagaya, sa wala pa niabot ang kagutom, 7 kagutom, duna na ipahibalo ang Ginoo sa tibuok kinabuhi ni Jose. Mahinungdan ang hari nga mao si Paraon niadto mga panahon na sa Egipto. Niingon si Paraon, walay bisan usa nga tawo nga sama kang Jose. Nagsabot-sabot ang mga kadagkuan o mga opisyalis sa Egipto og ilang gihatagan og panahon nga si Jose nga mahimong gobernador niadtong mga panahon. Ikaw ug ako pangandam ug basig ikaw may masunod sa kinabuhi sama ni Jose. Apan klaro siguro nga ang imong kinabuhi sama sa kinabuhi ni Jose. Hinungdan niingon si Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan man. Kung dili kanina nimo matukan o masuhin ang pagkalbalaan o pagkinabuhi sumala sa gingon sa kasulatan nga gitukan, dili gud ka totally saligan sa Dios Exoan. Mag-agi pa kag screening, mag-agi pa kag lisod nga kahimtang,
mag-agi pa kag pagdaog-daog sa katilingban, mag-agi ka paglutos, mag-agi ka pag-underestimate. Apan kung makapasar ka, to God be the glory, i-lift up ka, ituboy ka, maunay privilege nga gihatag sa Ginoo nga nag-atang kanimo. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Arhano, Panganiban Belera Desikan, watching karon mga kaigsunan. Diya sa 97.9 ba ito mga kaigsunan? Diya sa FM Radio sa Tanay City. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Time will come, makabisita ko sa Christian Radio sa FM diya sa Tanay City. Ang Ginoo magapanalangin o mag-amping kaninyong tanan. Doon na tayo mga invitation nation. Imoon usap ta nga usa ka speaker sa youth camp, wala pa ko ka follow up tungod kay nangutan na siya kung usa ka tinuod ang akong spelling kung ngalan, ako pa tong i-follow up mo igsoon. Imoon ta usa ka speaker sa youth camp diya sa dapit sa Siaton tingali to igsoon. Usa ka viewer na to dinhi sa social media. Wala nang nako to balibari to man kay pribilehiyo ni makapaambit ta sa pagkamayos ini. Doon ay mensahe si Pastora Emilien Candelario. Good morning diya diya sa Pilipinas, Pastor Sapri o sa tanan nga mga pinanggang mga viewer o listener sa Sign FM 95.3 o mayong gabi diri sa Saudi. God bless everyone. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor Emilien. Ang Ginoo magamping kanimo. Salamat sa imong nga pagtabang sa imong mga kaubanan. Nasayod ko ang imong pagsakripisyo kani adto nagbunga pagmaayo. Dili ko mo to mga igsoon nga maingon ako sa katao, swerte na. No, ang swerte nas Ginoo wala sa tao. Unaha, pagserbisyo nga may maya nimo ang Ginoo. Kay ang Ginoo nag-andam og pribilehiyo ipaangay ko kas Ginoo sa insakto. Mao na hinungdon ni igsoon. Ayaw ibutang sa kinabuhi na swerte ang kinabuhi. Ang swerte na sa Ginoo kay siya ray nahilabalo sa imong kaugmaon para kanimo. Hinumdumi ang Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo. And meaning to say, ang Diyos lamang nahibalo sa mga maayong laraw nga nag-atang para kanimo. Apan siguro o klaro na ikaw karapat-dapat ba sa katugdanan nga giandam sa Ginoo kanimo igsoon. Pangano ikaw ug ako usa ni ana ug atong pasalamatan ni ang Ginoo ni ana sa dakong pribilehiyo pabor nga gihatag sa Ginoo. Ang pingi ang pagkamayos Ginoo o pagkinabuhi sumala sa balang kasuratan. Doon ay mensahe. Good night everyone, and may might and powerful God bless us always. Wow. Salamat sa imuhang mga mabulokon nga mga mensahe, Pastor Emilien. Ang tingan kas Ginoo mahimo ka nga pundasyon o panalangin sa uban. Nasayod ang Diyos sa mga kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo. Walay nalilog sa iyong mga mata. Ingon ang Hebranon kapitulo 4 bersikulo 13. Walay usak kabutang nga masalindan sa mga mata paglantaw sa Dios. Ining tanan dayan og maghusay ra taon niya. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 ngadto sa 14. Kung unsay imong binuhatan sa tago ug sa dayan, dayag kana sa Ginoo og walay nalilog ug kitang tanan makahusay. Ayaw pagpapatin, ayaw pagpaasin, ayaw tigpakarungnon, even sa katilingban. Buhatan ang ipabuhat para sa Ginoo. Kay ang Diyos nag-andam kanimo o korona nga ituboy gayud ka sa itakdang panahon nga wala nimo daw na. Hinumdumi, kamahalan ng Diyos. Wala siya naglantaw sa imong kapasidad. Wala siya naglantaw sa imong profesyon. Wala siya naglantaw sa imong edukasyon. Naglantaw siya sa kasing-kasing. Kung bulawan ba ang imong kasing-kasing, ready ba mo sakripisyo? Ready ba mo dawat sa pabor panalangin ang giandam sa Ginoo kanimo?
Ingon diri mga igsoon. Nahuman ang 7 ka tuig nga katagaya sa tibok Ehipto, unya mingbanos ang 7 ka tuig nga kagutom sumala gayud sa giingon ni Jose. May gutom sa tanang nasod gawas sa Ehipto, tan-awar ko. May gutom sa tanang nasod gawas sa Ehipto. Niitong mga panahon na ang Ehipto na lamang ang adunay pagkaon. Tungod kay dunay alagad sa Ginoo nga mao si Jose, nga mao'y naglit nga gihatagan og katungod pagmanage sa kinatikukan sa gingharian sa Ehipto sa panahon ni Paraon. 7 ka tuig nga kadagaya hinumdumi sama sa kadaghan sa balas ang panalangin nga gitigom ni Jose sa nagkalaing-laing mga barangay, sa nagkalaing-laing mga sitio, sa nagkalaing-laing mga syudad. It meaning to say, kung gobernador ka, mga syudad o mga lungsod, mga barangay. Wow! Biblikal na igsoon. Biblia ang ato ang basihan, dili ang sugilanon sa katilingban. Adunay mensahe, amen, everything is God's plan according the word of God. At Jeremiah 29 verse 11 mao ang manindot nga kahintang naa sa Ginoo dili swerte. To God all the glory. Tinuod kita. Ang maanindot nga mga butang giandam kung nag-abang kanimo kay dunay mayong plano ang Ginoo. Ikaw o ako giandaman ini apan naghulap ang Dios sa mabulawanong kasing-kasing, sa mabulawanong nga kinabuhi kung kinsay takos o angayan nga saligan niini sama kang Jose. Ingon direksyon 56 sa dihang giabot na kagutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang Paraon o giingnan ni Paraon ang tanang Ehiptohanon pangadto kamo kang Jose og sunda ang iyang isulti kaninyo. Wala sila'y nahimo kay niingon man ang hari nga mao si Paraon sa pirmiro pa lamang, Paraon, Jose, ako lamang ang imuhang agalon kay ako man ang hari. Wow! Pero sa tanan nga katawan sa kinatipukan sa Ehipto, ikaw mo'y magbuot, ikaw mo'y magmanis, dili sila kalihok o dili gikan kanimo. Usahin ang God maigsoon. Even sa katilingban doon na kami magbuot-buot sa, even sa ministry, ayay, goodbye. Dili ba mag-agad sama sa kinabuhi yan ay manuliso. Ikaw o ako kung doon ay gipialan ang Ginoo diya unya ikaw sa dili ko kamo saludar, dili ko kamo kumitar, away amay. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Elsie Candelario. Manginaot ko Pastora Elsie ang pingi o alimay mismo ang imong kaugalingon. Tanang mga advice, dili na makadaot. Kung dili makatabang na mismo sa imong kaugalingon. Labas sa tanan sa imong pamilya. O diha sa mga bulaton para si Maya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Itong igsoon. Kanong na naghinaot. Time will come. Maabot na gyapon ang panahon. Ngayosaon. Kita nining mao nga dapit nga mahipalay ko sa atong panaghiusa. Nining mao nga dapit din lugar sa atong mga ginikanan. Inyong ubos nga agad, ubos nga igsoon. Malinaw, padayon ta, magtinabangay des mga pag. Ingon dire, 56, unya sa dihang ni Kailab sa tibok Ehipto, giablihan ni Jose ang mga titiganan sa pagkaon o gibaligya kini ngadto sa mga Ehiptohanon. Nangadto ang Ehipto sa katawhan sa ubang kanasuran aron mamalit og pagkaon kang Jose kay grabe naman kagutom sa tibuok kalibutan. Ibatit gyud og kagutom ang tibuok kalibutan. Unya nadungog naman ang Ehipto tuad dito ang pagkaon.
ay nakabalita man sa mga igsuon ni Jose. Ito ning basahon, niadto sa Ehipto ang mga igsuon ni Jose. Pero sa pag-adto sa mga igsuon ni Jose nining mga panahon na, wala sila kabalo nga si Jose di ay ang gobernador ni atong mga panahon na. Ang ilang tuyong igsuon nga moadto sila sa Ehipto aron makapalit og pagkaon. Nahitabo magini. Sa dihang nakabalita na si Jacob sa kadaghang pagkaon dito sa Ehipto, giingnan niya ang iyang mga anak. Giingnan niya ang mga anak. Kani mga anak ni Jacob mauni nagdaog-daog ni Jose, mao'y nagbaligya, mao'y naghulo, mao'y nagbutang-butang. Mga igsuon niingon si Jacob nga amahan ni Jose. Si Jose maigsoon mo man ay kinamanghuran ni Jacob nga anak. Mao nga nainggit magutong mga igsuon. Ato mga panahon na base sa Biblia, kay Biblia may atong ibasa. Ingon diri may igsuon, nakabalita ako nga daghang pagkaon sa Ehipto. Busa pangadto kamo og pamalit og pagkaon aron dili kita mga matay sa gutom. Agisugo ni Jacob ang iyang mga anak, pero wala kabalo ang mga igsuon ni Jose nga diha sa Ehipto si Jose nahimo ng gobernador niining mga panahon na. Ingon diri igsoon, wala paubanan ni Jacob si Benjamin ang igsuon ni Jose sa inahan kay nahadlok man siya nga may daotan unyang mahitabo kang Benjamin. Busa ang anak ni Jacob niadto sa Ehipto kuyog sa ubang mga tawo aron pagpamalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Ibin ang Kanaan maigsoon nga gipuy-an ni Jacob, giabot po kagutom. Iba ang Kanaan, isugo man sa Dios. Si Jacob pag-adto sa Kanaan kay nindot ang Kanaan, tapunog ang yuta, nindot ayay ning abot man ang kagutom sab. Apektado man. Unya sa diya nga si Jose nahimong gobernador. Dito man ang revelasyon nagipakita ni Jose. Og si Jose nahimong gobernador og giatagan og katungod pagmanage. Dito tanan nga mga tao ning adto sa Ehipto. Tanawa ra to. Busa ang mga anak ni Jacob ni adto sa Ehipto kuyog sa ubang mga tao aron pagpalit og pagkaon kay may gutom man sa Kanaan. Og ingon nga gobernador sa Ehipto na maligya si Jose og pagkaon ngadto sa tanang tao sa ubang kanasuran ni adto kang Jose og ang iyang mga igsoon o mingyokbo kaniya. Ayay nabali igsoon. Ninyokbo kaniya pero wala kabalo ang iyang mga igsoon. Ila di itong igsoon si Jose. Ninyokbo ngadto sa gobernador nga mao si Jose. Tanaw ko challenge ni mga igsoon sa kinabuhi ba. Ingon diri nailhan ni Jose ang iyang mga igsoon sa pagkakita niya kanila apan nagpakaarong ingnon siya nga wala siya makaila kanila. Masok-anon siyang ningon kanila, tagadiin man kamo. Di drama sa ni Jose ay si Opo ni Jose. Abi kay gobernador na, di drama mapuli ang igsoon. Nahanlok itaw niya ng mga panahon. Ira pang gisaywar. Ingna niya, tagadiin man kamo. O mitubag sila, taga-Kanaan kami. O minahan ni kami aron pagpamali o pagkaon. Nakaila si Jose kanila apan wala sila makaila kaniya. Wala kailang mga igsoon ni Jose. Gobernador na biya. Yang saywar mga igsoon mismo si Jose nakaila siya mga igsoon. Saywar niya, tagadiin ba ka mo? Oleh nusugan pa pero nakaila din siya. Pero yung mga igsoon wala nakaila, gobernador na biya si Jose. Tingali na napuno ng mga gaway-gaway sa mga bulawan ng mga kamutik atos Ehipto may suon pare sa Saudi Arabia makapalit mga Saudi akan ng gold, Saudi gold ba yang beratur man dito at tingali wa na gud kailang yang mga igsoon nahinumduman niya ang iyang mga damgo bahin kanila og miingon siya mga espiya kamo mga espiya kamo ning anhi kamo pagsusi kon hain bahina inoon kamo pagsusi kon hain
bahina huyang ang among nasod. Tingnan niya, basig mga espiya mo, basig mangita na mong informasyon nga maunay usa ka pamaagi nga makakuha mo sa kasayuran nga ang among nasod huyang. Na ingon diri ison, mintubag sila, dili in taon. Ania kami sa imong mga sulugoon aron pagpamalit o pagkaon. Ning angkon niya maigsuon in taon ani ay niya kami nga imong mga sulugoon aron pagpalit in taon pagkaon. Pero tinig butuma, hindi bang tao butumon maigsuon? Dili na gani kahuna-unag panginaw. Tungod sa kagutom, hasta gani kung mahimo kanon na laman ng palot, gutom na kayo. Ingon diri, magsuon kami, dili in taon kami mga espiya o dili usab kami mga bakakon. Ang dili ko ng mga bakakon unya sa diha kamay pa sila, gidaog-daog nila si UCI. Ila pa yung gitabangan, ila pa yung gilimon, ila pa yung gibaligya, di pagit kulang. Pero si UCI gyori sakit nga pulong, kailang nabati silang igsuon nining mga panahon. Ikaw igsuon, mangumusta ko? Doon na ba kayo mga sakit sa imong mga igsuon nga mga pinulungan? We can try to ask in our own self. Remember, sikat sa imong pagkatao hantod karon. Kung doon naman kayo mga sakit nga mga pulong, mangayog pa sa ilos kino. Kung dili man imo kayang mangayog pa sa ilo sa mga tao, apan hinulungi ang Biblia. Biyai ang imuhang halad o balik sa tao nga imong kasiluan. Kay dili doon ako nadawaton ang imong halad diha sa simbahan kung ikaw dili makag-reconcile sa tao nga imuhang ipanamastamasan. Igsuon man ka kung dili hinulungi Biblia basiha aron ikaw o ako mahimong saligan sa Ginoo. Siyo niingon na makakamo ming-ani kamo aron pagsusik kun haing bahina huyang ang among nasod. Nintubag sila, kami among mga sulugoon napulog duha ka magsuon og anak kami sa usa lamang kaamahan nga taga-Kanaan. Ang among kamanghuran taga-Kanaan, ang among aatua nahabilin uban sa among amahan, o ang usa namo kaigsuon patay na in taon. Ayay, nagtuong man sila nga si Jose patay na, apan ang ilang giatubang piti madayang buhi. Hello, kini nga lesson hinumlumi, dili gud ka mahimong pialang sa katakos ikan sa Ginoo kung dili nimo mabuhat ang sama sa gibuhat ni Jose. Ingon diri igsoon, si Jose mingon, tinuod kayo di ay nga mga espiya kamo, masuta kura kana niining paagiha. Ingon siya, ipanumpa ko sa ngalan ni Paraon nga dili kayod kamo makapauli kung dili mo ani ang iyang kamanghuran. Ayay, i-examine man mga igsuon ni Jose kaya mga igsuon, pero tinigutuma irag yung si awa po ni Jose ay mo pang namalit o pagkaon pagkay perti nagutom pas kanaan iya pag yung iya na bagi gitry ra pa mga igsuon. Ingon diri, ipakuha siya sa usa kaninyo, uban kaninyo magpabilin dinhi nga pagwardyahan hangtod nga masuta ko nga tinuod ang inyong gisulti. Kung dili tinuod ingnon nga buhi si Paraon, mga espiya gayud kamo. 17 onya gibanlod niya sila sa bilangguan sulod sa 3 ka adlaw. Aya jud gibilanggo usa. Yan ang kitanggungan ba? Si awa po ning iyang igsoon, si Jose. Pero okay ra sa na igsoon, gisaywa ra mo ni. Sa ikatulo ka adlaw niingon si Jose. Niingon si Jose, nagsimba ako sa Dios, busa maluwas ang inyong kinabuhi kung buhaton ninyo kini. Kung dili kamo mga
Mga bakakon, ang usa lamang kaninyo ang ibili dinhi sa bilangguan, makapauli ang uban aron dat-on ninyo ang gigutom ninyong mga pamilya sa namalit. Dat-on ninyo kanako ang kamanghuran, wala kamo mamakak kanako o sa ingon dili ko kamo patyon. Di saywer lagi niuyon sila nini o miingon sila sa usak-usa, saan gayud kita tungod sa atong gibuhat sa atong igsuon, nakita ta ang hilabihan niyang kaguol sa dihang nagpakiluoy siya kanato, apan wala siya nato panumbalinga, busa nagkalisod-lisod na kita karon. Ayay, nagbasol sila, nagkahuna-una sila, nga ilamang gilisod-lisod si Jose atong mga panahon. Grabe siya. Si Ruben niingon, giingnan ko, niingon dire, si Ruben giingnan ko baya kamo nga dili ninyo hilabdan ang bata apan wala kamo mamati kanako, o karon mauna kini ang atong pagbayad sa iyang kamatayon. Ayay, pero wala sila kabalo lagi nga ilang giatubang ang ilang igsuon nga ilang ituhan nga patay na. Pero biya siya. Lawan sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora LC Candelario from Cavite City. Hallelujah, praise God. Nindot kaayo ang Story Life Music. Blessed morning, Shine FM 95.3. God bless as always. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastora LC Candelario, sa imong mapulokon nga mga mensahe nga gipaabot dinhi sa Shine FM 95.3. Kung kay daghan kayong naminaw mga alagad sa Ginoo, labi na sa kinabuhi ni Pastor Renaldo Cabanag na diha kayon sa dapit sa Kabanbanan. Matod pa niya always ko naminaw sa mensahe sa Ginoo. Pastor, salamat sa Ginoo. At pasalamatan ang Ginoo o sa tanan nga mga katawhan dinhi sa Kampi. Kanunay sab sila nga nagsunod. O sa Bayawan City, ya sa Maninihon, sa Kayawkaw 18-19 sa mga kagikan sa akong mga ginikanan kay taga-dihagon mi ang among papa nga si Porperio Candelario. Nangandoy sila na makita ta o may balag. Time will come, inyong makita, inyong upos ngalagan. Bisan pa man sa mga katawhan na naminaw din sa Senate. Minaot ko, nato masabtan, ang litunganay sa kasaysayan sa kinabuhi no si nga siya diha, nga siya dilift up sa Ginoo. Tungod kay nakita sa Ginoo nga siya karapat-dapat o takos sa serbisyo ang mahimo siyang gobernador sa tibok katilingban sa Hector. Padayon kita maigsoon, ingon diri sa 23, nakasabot si Jose sa ilang isulti, apan wala sila masayo niini, kay nag-isulti man sila kaniya pinaagi sa usa ka tighuban. O niya mibiya si Jose kanila o mihilak sa diha. Makahimo na siya sa pagpagigsulti kanila. Nimbalik siya o gikuha niya si Simeon o ang iyang gigapos diha sa ilang atubangan. Una niya itong mga panahon na may igsoon na mauli sa kanaan ang mga igsoon ni Jose nga nagdala o panalangin ikan sa Egypto. Apan niya itong tumura may igsoon sa kasaysayan. Kung imo gyud nga kuhaon ang kasaysayan ni Jose sa diha sa iyang pag-edad o 17 o sa siya ka magbalantay sa mga kahayupan silang amahan nga mao si Jacob, mao na nga ako gi-challenge yun ang mata ko siya magbasa kitang Biblia. Mga Kristohanon, kung layhan mo nga muuswag des pagpangalagad, tuni ang pulong sa Ginoo. Dili lamang sa istorya, dili lamang sa pinulungan, dili lamang sa tumoy sa dila, dili lamang sa mga hiring-hiring o tinunggan sa silingan nga utropon walay tuon-tuon sa balang kasulatan. Ikson, idasig na ko ang mata ko siya. Kung layhan kang muuswag sa imong kinabuhi, hinumdumi o himo ang inspirasyon ang tanang kalisyon nga maabot kanimo. Apan kung dili gani ka makabasa sa balang kasulatan, posibilidad mapakyas ka nanuman. Kung dauton ka, butang-butangan ka, pasakitan ka mga mensahe o balos masabta.
imo masab nga balusan o dili mayo hinumdumi ang balang kasulatan. Ayaw pagbalos kay ako lamang ang manimulos. Agda at imana ang umahi ang mga tao nakasakit o mga pulong sa imong kinabuhi. Pasalamat yang Ginoo. O gimaya asya kanunay. Inihatak na dapit sa kabutagon ngayang gihatak kanato. Diya sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, manghinaot ko kalo na may nagatunan o pagtulunan sa balang kasulatan. Yung kapos nga agad kanunay nga manghinaot inyong mabatunan o masaktan o tataw nga minsay gikan sa Ginoo pinaagi sa balang kasulatan. Pag-ampot ang mga igsoon, labing gamahanan o mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa dakong pribilehyo kay gayonan nga maghatag ka namo aron kami makapamit sa imong pagkamay. Salamat o Diyos sa imong pag-itiman nining mao nga FM radio dinhi sa Sign FM 95.3. Nga padayon ka nag-atiman ini o nag-amping sa tanan na mong kaigsunan ini sa balo. Sa tibok na kong panimalay sa among tulog ka mga anak, sa akong ugangan nga mo'y nag-atiman sa among mga anak. Sa tanang kaigsunan, headed by Pastora April may akapturan diya sa Pilipigan. O ikaw magapanalangin silang kinabuhi. Labaw sa tanan sa kaigsunan dapit sa Kalkwi, gamita ang kinabuhi ni Brother Mario, gamita ang kinabuhi usab ni Sister Roslyn, o sa ilang mga anak mahimo silang pundasyon sa mga dapit. O sa tanan karon nga naminaw, o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas ang Mindanao, nga mahimo kami panaminan o panag-inan, ug maayong pagtulunan even sa tibok katilingban. Salamat o Diyos kinabuhi usab ni Pastor Paraguya man aduna sa timuha na makagiusa labaw sa tanan ining mga dapit. Lord, gamita iya kinabuhi kalab kay balong nga langit nung padayon ka nga mag-atiman siya ang kinabuhi. O sa kanakong pribilehyo, dakong higayonan amahan na kami magkinabangay o magkahiusa alam ug tumong ug kaayuhan even sa tibok katilingban. Lord, I declare blessing sa tanan mga Paraguya family na naakaroon diha sa dapit sa Palanas, sa Biho, Palanas, Tanay City, Negros Oriental. O sa imong mga alagad o Diyos, ikaw magapanalangin silang kinabuhi nga may nadlukon nga nakan nimo amahan. Bisan pa man sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, Pastor Russell, kung silang duha ka mga anak, doon na sila yung mga tinguha sa pagkrusada nining umalabot nga Marso amahan. Sa imong mga alagad dapit sa palagatasan mo sa Gihongan o sa Cebu City, Lord. Diyos sa ang imong makatawan ang muna o nakasing-kasing sa labutan makahiuyon ya sa usa ug tumong alang sa pagpalabo sa imong mga pulong, Lord. Bisan pa man sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasal, ikaw sa mga panalangin kanila. Bisan pa man siya nga kapikas kinabuhi Mama Aisa Makasal. Sa kinabuhi usab ni Pastora Elsie Odios nga nakakaroon sa Cavite, doon natin mga plano sa kinabuhi hinungdan kung siyang iluwas kanunay sa katalagman o kakuyaw o kadelikado sa kahimtang sa kinabuhi, Lord. Di o kabingi ang iyang kinabuhi o atake siya o lain pang panahon o tsansya aron siya makapangalagad o pagservisyo sa tinun-anay diya sa imong atubangan. Siya pa man sa akong mga igsoon sa Manila, Lord, imo nakita o imo nasayran ang ilang mga plano timuha ay ikaw magapanarbaho ka namo, Lord. Ining katapos sa mga panahon imong yusaon ang imong makatawhan nga matinud-anon o manadlokon nga nakanimo sa pagsunod sa imong mga pulong mga mensahe. Ako mga pag-apo sa mga katawhan nga nakaroon sa mga problema, nakaroon sa kawaladon, nakaroon sa mga kagubot, ikaw o Diyos magpadalag mga mensahe sa matapusan nila mga kinabuhi. Kaya ibalik o Diyos ang kalikon o paglaong gikan kanimo amahan. Salamat o Diyos, ako mga pag-apo kanimo nga imong gitubag ang among panginahanglan sa kinabuhi ni Ma'am Maria Muli o Diyos, kaya pagpauli gikan sa Saudi Arabia, paingon sa Manila, paingon sa ikan sa Manila, paingon sa Negros Oriental. Nga ikaw o Diyos nagagamit ang mga tao na nakatagpo sa ilang mga panginahanglan. Panalangin ni sila o Diyos. Asa paingon sa ingon niini ilang nga mabukhan ang ilang malabdagan ang ilang mga salabutan o Diyos nga ikaw angayan o tapos nga alagaran sa tibok na mong kinabuhi. Kung kay among gila nga wala kami arang mahimo kuno ikaw sa mong mga kinabuhi. Kung himaya ining mao nga dapit Lord nga mahimo kaming sumpanan o kahayag o pundasyon sa uban pang mga tawhan even sa tibok katilingban. Lord, wala kami arang mahimo, ang among mahimo mao ang pagsunod o pagbuhat o yon kayo sa imong kabubutan. Sa tanan karon nagawa sa Facebook Live Luzon, Visayas ang Mindanao, even sa lain usab nga
na obligasyon nga misangon ka nako Lord nga makapaambit sa laing-laing mga dapit nga maka-share kami o Dios sa imong mga mensahe ay imong gibilin sa imong mga alagad. Dungog himaya nga nalangit kanimo ang tanan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Salamat sa Ginoo Maigsoon, manamilit ang iyong bosing alagad. Ining takna og dapit sa kabuntagon ang atong oras, alas 6:28 na ako ning i-turn over sa atong DJJ. Dini alam sa atong mga pagtubaya. Dini nga takna og dapit sa kabuntagon. Salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa CNFM 95.3. Sa tanan nga sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa tanan nga mga OFW. Atong ipasalamatan ang Ginoo nga katong adlaw adunay katubagan ang atong mga lakaw o ang Dios nagagamit ang mga tao pagtubag sa mga panginahanglan sa atong kababayan nga gikan sa Saudi Arabia. Ang Ginoo magapangamayo kanato sa diha nga ikaw maayo atubangan sa Ginoo. Inumdumi, hingpit ang Dios kung ikaw hingpit kaniya. Matinud-anon ang Dios kung ikaw matinud-anon kaniya. Salmo 18 versikulo 20. God bless everyone. O may butan ang atong tanan. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios o sa tibok pwersa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa atong general station manager Reverend Kay Ryan Makasaol, niya sa inyong ubos kalagat, Pastor Sapre Candelario, manambil sa pag-ingon. Ang grasya sa Dios o ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo, magawa sa tanang mga balagi kan oras sa usa malabot sa kawalay katapusan. Salamat sa Ginoo, ang tingat as Ginoo sa iya pagkamahal.